Mayong gabi mga kapaglaom. Akong gitimbaya ang tanan nga nagapakig-uban kanato nining gabi una sa atong mga kapaglaom sa Luzon, mga kapatid, magandang gabi sa inyong lahat. Sa Visayas, mayong gabi mga igsoon o sa Mindanao bisan asa man kamong dapita karon sa kalibutan. Maayong gabi kaninyong tanan. Welcome sa usa na pod ka episode nining atong pinasahi nga tulumanon, Pulong sa Kinabuhi o sa kaoras kini nga online Bible study sa Pulong sa Dios nga mo'y maghatag ka na itong bililhong kaalam, giya sa kamatuoran, dalan sa kaluwasan o buhi nga paglaom. Gani mga higala kapaglaom, i-share kining ato nga live programa palihog sa inyong mga kahigalaan o palihog i-mention usab sa inyong mga higala. Pwede po ta makahimo sa pag-comment aron daghan pagayod ang makahimo sa pagkuyog kanato karon. Ang topiko nga atong pag-asosihon aniining ato nga pagtuon nagauluhan unsaon pag-ila sa mga hinigugma nato didto sa langit. Yes. O mag-ila pa ba ta kaha didto sa langit? Kauban sa gyapon nato karon mapasalamaton kita ato nga partner dinhi sa pagtuon, Pastor Edgar Buhos, ang ato nga pinalangga nga church pastor sa Capital Center Seventh-day Adventist Church. Pastor, mayong gabi kanimo diha. Welcome na usab sa atong pagtuon karon. Mayong gabi, Pastor Kem. Salamat sa Ginoo nga iyan na putang gitagaan o kahigayunan nga makatuon sa iyang mga balaan pulong. Kauban ninyo, mga kapaglaom o mga kaigsuonan, nining nindot kayo dito nga topiko, unsaon na ito pag-ila sa atong mga hinigugma kung kita atuan na dito sa langit. Salamat, Pastor, sa imuhang pagig-uban na usab padayon dinhi sa ato ang pagtuon uban sa atong mga kapaglaom sa ilahang nagkadaiya nga mga nahimutangan karon. Ato usab nga buti paabot ang mga dako nga pagpasalamat o pasidungog sa atong mga kaigsuonan nga nagapadayon og suporta nining ato nga programa dinhi sa pagtuon sa balaang kasulatan Pulong sa Kinabuhi. Pinagi sa inyong mga pag-ampo og ilabi na sa inyong pagpadala sa inyong suporta pinagi pinansyal nga sa mga pagkaagi nagapadayon kita sa pagsibya sa ato ang mga pagtuon sa bililhong pulong sa Dios. Ato usab nga gipanimbaya ang ato mga kaigsuonan dira sa Chinese Filipino Seventh-day Adventist Church diri sa ato ang union. Maayong gabi kaninyo diha mga kapaglaom. Ang ingon man akong gitimbaya ang ako nga pinalangga nga asawa ana sa panimalay karon sa akong mga anak si LL og si MM ug sa ako nga nanay mother-in-law nga buotan kayo nagabantay kanunay sa among mga anak. Mayong gabi diha kanimo nanay. Pastor, doon na kayo dugang buot nga panimbayaan karong gabi una? Akong gipangusta diha atong mga kaigsunan sa Capital Center headed by Elder Gabriel Mendoza. Ako manginikanan do sa Manila. Magkita-kita ta diha karong Abril 27 ngadto sa Mayo 3 sa ato dinha nga paghimuon nga kusada kauban diha ni Auntie Alice. Og sa akong ugangan sa Toledo may pinumungahan papadidong ang Mama Anda Mrs. Buhos kauban diha ni sa among mga kabataan si Maika og si Mace. Yes, Pastor Kem. Daghang salamat. Anindot kayo mga kapaglaom ang aton usab nga pagtuon karon nga atong pagtagaan og pagtagat apan sa dili na usab kita mopadayon ato gayud kanunay nga ipangaliya sa Ginoo una ang iya nga lamdag alang kanato nga aron gayud matino og masabtan nato ang buot niya alang sa atong pagbaton sa kahibalo sa kamatuoran. Atong hangyon usab alang sa pagampo si Pastor Buhos sa pagpangulo nini. Among dalaygon ug gamhanan nga Dios tagiya ka sa among kinabuhi, nagbuhat sa langit ug sa yuta, tuburan sa kaalam. Nining kagabion sa makausapa amahan miduol kami kanimo, nagapangayo kami sa balang espiritu ug sa kaalam nga langitnon. Amo kining masaysay, kini nga suhito sa among pagtuon karon may tungod sa pag-ila sa among mga hinigugma, mga higala ug mga kaigsunan kung kami nga imo nang dad-on dito sa imong gingharian. Pasabta kami Ginoo, isaysay kanamo karon ang imong mensahe nga amo kining mabahin usab ngadto sa uban. Panalangin ni kini nga programa kauban sa among mga regular viewers ug mga bisita nga naka-apil ug salmot niini nga buluhaton. Dalaygon ka o Dios sa tanang panahon sa ngalan ni Hesus. Amen. Amen. Daghang salamat Pastor sa pag-ampo. Anya karon kita mga kapaglaom sa ato nang pagtuki sa ato ang suhito, no?
usa kini ka mayroong danon usab nga mga pagtuon. Oh. Kabahin sa panag-ila pa ba gihapon, manag-ila pa ba gihapon kita kung atuan na kita sa langit. Kanimo pastor sa imuhang panguna-una. Yes. Unsa ka kung di na ta mag-ila dito sa langit, no? O, Dili pud maayo Pastor Kim kung dili natin mag-ilahan na dito kay wala kay kalipay kay O, kay wa man amigo, kay no? mga amigo. no? So sakto gyud nga kung wadto ta sa langit naa gyud tay daghang mga kaila dito. Kay lisod oy wa kay kaila dito. Oo. Mo ta ingon ganiha nga right natay igsuon nga ingon nga ila-ilahon na lang nato dito. Sige lang, tagila-ila Sige, dito, no? sige nga mo. Sige, no? O, tagaasa ka, no? Yo, tagaasa ka. O ka na mga kapaglao, makakatawa ta, no? O ato Yes, ka na ka personal nga mga panguna-una, no? O, kabahin sa ato ang topiko karon. Apan, ato gayod nga tikaron diha gikan sa balaang kasulatan, unsa gayoy lintungana ini karon Yes. sa ato ang topiko karon. Kung ang usa kay hinigugma mamatay, mangutana kita makadungog pa ba kana sila o pag-usab ni anang panahon na kung mabanhaw na ang tawo sa pagpadayag ni Hesus nga usbon sa Ginoo ang lawas sa mamatay dili na ngadto sa dili na mamatay, nagpasabot ba usab kini nga nausab na sa ato mga itsura unya nga di na takailan na hinuon sa ato ang kinsa totong inahan o kinsa totong amahan, no? O mo kini kabahin sa tuang pagtuon karon. Maila ko kaha ang akong amahan or inahan o igsuon or anak nga lalaki o babaye sa diha nga dito na ako sa laing kalibutan. Ug mo kining bag-ong langit ug bag-ong yuta, bisan pa dito sa langit. Ug aduna na bay daghang paagi nga mahimo nato ang pag-ila sa atong mga hinigugma dito sa langit. Ug mo kini karon mga kapaglaom uban ni kami ug ato kamo nga gihangyo nga buksi uban kanamo ang inyong mga Biblia diha. Yes, yes. O ka sa inyong mga cellphone aron mas makita gyud nato mismo sa tong kagulingon asa kita diha sa tong pagtuon. Now, ato bang masayran kung unsang mga tawo unya dito sa langit? No? Dunay mga gani, dunay mga pangunana karaan na sa una kaayo nga dunay mga gitawag og mga dapit nga gipuy-an og lain usab mga tinuga gitawag nila og mga alien. So, Yes. pero unsa naman kaha dito ang tao inig-abot sa langit. Adunay unang teksto nga ato ang tagaagpatagad agi og tubag niining uluhan sa ato ang pagtuon nga pangutana nga mag-ila pa ba ta dito sa langit. Yes. Pastor ato nga si Pastor Boss. Unang Juan, Kapitulo 3, versikulo 2, nagkanayon, mga hinigugma, kita karon mga anak sa Dios, kung maunsa unya kita, kini wala pa ipakita. Apan kita nasayod nga sa igapadayag na siya, kita mahisama kaniya, kay kita magasudong man unya kaniya sa iyang pagkamao. No, usag kini ka nindot nga tikso naghulagway sa unya unsa ang hitabo og atoan na sa langit. Apan nagisgot diri pastor no nga mahisama kita kaniya. Yes. No, sa unsa kang bahina mahisama kita kaniya mahimo batag parehas Ginoo ni pastor sa kaning sa imo kang Yes, pangunahuna ang nini. kining gisulti ni Apostol John. Oh. Kini gihatag niya ato man gud siyang masabot mismo dinhi sa teksto Pastor Kem nga kita mga anak sa Ginoo. Inigbalik niya ingon dinhi although ingon dinhi nga wala man gyud tanan ipahayag sa Ginoo kung unsa gyud dito atong kahimtangan sa langit. Kinayahan. Apan naalay siya ingon dinhi apan kita mahisama na kaniya. Sa unsa nga paagi katuputan ni Pastor Kim. Sa unsa nga paagi nga mahisama kita kaniya. Pinaagi sa iyang kinaiya Pastor Kim. Kay mao man ang atong gihandom karon dinhi bintas gani anit pagta sa yuta nga naningkamot ta nga atong makopya, atong ma-reproduce ang kinaiya ni Kristo. So in other words, kini nga teksto dinhi mahisama kita kaniya sa kinaiya ni Kristo na. Sa iyang pagkabuutan, sa iyang pagkalumo kay when we will reproduce the character of Christ, then yan ang panahon na andam na kita nga iyang pag-aanihon. Mao ni Pastor Kim ang gisulti sa balang kasulatan. So, may sama kita kaniya. Kay kita magasudong man unya kaniya sa iyang pagkamao. So, in other words, masudong na to, Pastor Kim.
sa ato man gud ni karon wala pa kita kakita kang Kristo. Ang ato lang nahibaluan, ato lang nahanduraw pinaagi pud sa mga propesiya o sa mga manalagna o kung sa mga apostoles sa ilahang himo-himog hulagway kung kisa gid si Kristo. Mao bitaw na dinhigog niya kita gyud musud-ong gyud kaniya ingon nga pagkamao. So meaning ato gid siya makita nga mao di ini si Kristo. Mao di ini. Naabag kay kalainan sa hulagway niya. Yes, Pastor Ken. Kay sumala pa gani sa ingon sa atong mga scholars kanang atong hulagway nga picture ni Jesus, kanang imahe ni Jesus Christ. Dili gyud na siya perfectly nga mao na gyud siya. Mao na nga inigbalik niya o inigabot nato dito sa langit, Pastor Ken. Mahisama kita kaniya sa iyang sa iyang kinaiya, sa iyang batasan, sa iyang karakter ug musud-ong gyud taniya, Pastor Ken. Ato gyud siyang ila-ilahon. Mo ni siya nga mao dinhi si Kristo, mao dinhi katong nagpakamatay, katong atong gihandom gyud nga mobalik. Kita magasud-ong na kaniya sa iyang pagkamao. Pastor Ken, mao ni ang teksto. Salamat kay ni ana pastor nga pagpasabot. Aduna ba sab kay dugang pangalahi nga punto kining pag-ingon niya nga mahisama kita kaniya gawas sa giingon ni pastor nga mahisama kita kaniya diya sa kinaya. Yes. Ato kining sayoron sa padayon nga mapila ka mga teksto. Ato sang hibaluon mga higsoon nga si Juan nga nagsulti niini nakasud-ong gid siya mismo sa naong o panagway ni Ginoong Hesus. Sa pananaon. Unsa kay nakauban mo gid ni sa kang Ginoong Hesus. Yes. Physical kaniya to. Yes. So posible sab gayud nga si Juan may padangat og mga pagpasabot sa unsay paagis Ginoo niya sa langit nga ningon siya nga sa perspektibo nga nakakita gid sa unsay ginaong ni Hesus kaniadto kay kauban-uban man sila ni Hesus. Yes. No? So ingon sa diha nga makita nato siya nga mao gyud siya pangingon niya nga mao gyud siyang pagkamao katong sama kaniadto ba nga dinhi sa siyuta uban sila. Makita nila sab si Ginoong Hesus sa iyahang panagway. Apan unsa man yung klasiha sa lawas? Okay, nagisgot man ta sa kinaiyahan kanina giingis-gitan ni Pastor Boss. Sa kinaiyahan masusama kita kaniya. Yes. Pero diha sa pisikal sa lawas nga bahin, no? Unsa man klasiha sa lawas nga maiya sa mga linuwas dito sa langit. Gani ang Pilipos 3:20-21 magaingon sa diha makapaglaom. Apan kita mga molupyo sa langit. O gikan niini atong ginapaabot ang manluluwas. Yes. Ang Ginoong Hesukristo siya mao ang magausab sa atong timawa nga lawas aron kini mahisama sa iyahang mahimayaong lawas. Yes. Pinaagi sa gahom nga nakapahimo kaniyang takos bisan pa sa pagsakop sa tanang mga butang sa ilalom kaniya. Yes. Gisgutan diri mga kapaglaom Pastor Boss nga kung magisgot kita sa kinaiyahan sa lawas nga mahimong maato dito niya nga kinaiyahan sa langit. Yes. Susama kang Ginoong Hesus gitawag diri og mahimayaong lawas. Gitawag og glorified body. Yes. Unsa man gyud ay kahimtangan sa klase nga lawas gibatonan ni Ginoong Hesus gikan sa iyahang pagbiya diri siyuta adto balik sa langit. No, unsa may pasabot niini Pastor kini gitawag og glorified body. Yes, kanang excuse me, kanang mahimayaong lawas or sama kita sa lawas ni Kristo. Muna na siya Pastor Kim ang gitawag natong lawas nga dili na madunot. Oo. Kay kini atong lawas manggod pagailisdan siya og lawas na nga dili na madunot. Yes, Pastor Kim. Yes, daghang salamat ni ana Pastor. Mahimaya ang lawas. Si Ginoong Hesus biya sa human siya nga gikan siyang pagkabanhaw sa iyang gihibalag balik sila ni Pedro dito sa dagat. Yes. Nga sa diha nakita nila si Ginoong Hesus dito nagsugba o pagkaon alang kanila. Gikan nato siyang pagkabanhaw og kinikaon miya sa gihapon Pastor. Yes. Gikan sa iyang pagkabanhaw nato. Meaning unod gyud siya. Unod gyud siya. Dili siya kanang ilang yun-una nga espiritu. Espiritu nga dili mahikap gani si Tomas sa iyahang pagduha-duha ni himo gyud siya nga motandog sa lawas ni Hesus og didto siya nakaingon nga og ang maong
Hesus kay ang giatubang nga matandog gyud sab. Yes. O nga doon na po instances nga si Hesus gikan sa pagkabanhaw nga niabot og kalit si Hesus dito sa panon sa mga tinun-an nga nagtapok sa usa ka panimalay. Yes. O nga kini humana ni sa iyahang kamatayon. No? So, ang mahimayaon nga lawas sa mga higala, mga igsoon, mao kining lawas nga mahimong susama kita o kini nagisgot sa usa ka lawas nga dili na mamalatyon. Yes. Dili na mamatyon o dili na masakit, no? O kini nga lawas dili ni lawas nga giingon nga espiritu ra mo kayab dito sa langit. So sa ato pa day pastor nga dito sa langit gid ay magka ilhanay pag gyud kita. Yes. Kay ang maong lawas ni Hesus sa diha gani nga namatay siya. Maoro mang lawas sa gihapon nga nagpadayag dito sa mga tinunan, pero dunay mga tusuhito karon pastor nga ato ang taga-pagtaga sa Biblia kun sa unsang pagiha gibalag balik ni si Hesus sa iyang mga tinunan gikan sa iyahang pagkabanhaw kay wa naman siya nabanatay balik tuwa naman siya diri sa diog langit pagkuman sa pila ka 40 ka mga adlaw. Yes. So atong taga-pagtagad karon mga kapaglaom diha sa Lucas 24 versikulo 34 ngadto sa 43 nga nagisgot kini sa kasinatian sa mga tinunan og ni Hesus sa diha gikan sa iyahang pagkabanhaw. Tagaan na to patagad ni atong basahon mga kapaglaom sa Lucas 24 mga bersikulo 36 ngadto sa 43. Nagkanayon ang pulong sa Dios og samtang nagsulti pa sila nining mga butanga silang sa ilang taliwala mipakita si Hesus nga nagtindog og miingon kanila ang kalinaw magauban kaninyo. Apan sila nahikuratan og nangalisang nga nagdahom nga nakakita silang espiritu. Og siya miingon kanila nganong nakulbaan man kamo og nganong may mga sukit-sukit man kamo sa sulod sa inyong mga kasing-kasing. Tanawan ninyo ang akong mga kamot og ang mga tiil nga maopgayod ako. Hikapan ninyo ako og tanawa kaya ang espiritu walay unod og mga bukog ingon sa inyong nakita nga ania kanako. Og sa nakasulti siya niini iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot og mga tiil. Og samtang sila sa ilang kalipay sa ila wala pamutuo niini. Og naghibulong sila miingon kanila, do na ba kamoy makaon dinhi? Og siya ilang gitagaan og isda nga sinugba. Yes, 43. Og kini gidawat ni Hesus og iyang gikaon sa ilang atubangan. So klaro gid ay mga kapaglaom ingon nga mao kini paghulagway sa Biblia mismo ra ang Biblia ra sab nihatag og pagpasabot nining gitawag nga mahimayaong lawas nga mahisama unya kita didto sa langit. Yes. Nga mao mang lawas gidala ni Hesus didto sa langit gikan sa iyahang pagkayab didto nga mukaon. Mukaon kung sa man na ditong bunga sa kahoy sa kinabuhi ug di ulaman ta kakaon. Yes, yes. No, og espiritu lang ta dito sa man aron pagkatuman sa saad sa Ginoo nga pag-ambiton ta sa bunga sa kahoy sa kinabuhi unya unsaon sab nato pag-ambit ang bunga sa kahoy nga tag 12 kada bulan nga di man day ta kakaon kung espiritu lamang kita. Yes. No? So mao gid nga dunay lawas nga ang maong lawas nga mahimayaon mahikap, yes, no, matandog unya yes, mukaon mutilaw adunay siyay mga panglasa, no? Adunay say pagbatyag, adunay pagbati mga higala igsuon, adunay pagkakita, no? O pagkasimhot, no? Kay mo man ni si Hesus. Yes. Sa diha gikan sa iyang pagkabanhaw wa na may gitala sa Biblia nga unsa pang lawas nga iyang gidala adto balik sa langit. Kimo may giingon sa Pilipos nga mahiusama diha sa iyang lawas nga mahimayaon. So makita nato diri pastor, no? Nga gihulagway mismo sa Biblia ang tubag niini unsa man gid kahimtangan ining lawas nga mahimayaon nga mahimong sama kita. So ang pangutana pastor nga mag-ila pa ta sa langit sa hinay-hinay gitubag karon sa Biblia. Yes. Nga mag-ila pa gyud ay. Mag-ila. Ay gani si Hesus na ilhan man gani gihapon, no? Sa matinon. Do na kay kadto. Yes, mo na siya pasukin nga ang atong lawas pagailidan lang ni siya, ilisdan ni siya
ug lawas nga dili na madunot. Pero ang atong lawas mo gyapon ni siya. Atong dagway, Dagway. Mao o gyapon. Although ang atong dagway pasukim himuon na niyang hingpit. Perfect na siya. Wala na yung mga bugas-bugas. Wala na mga na dili na ni siya kanang imperfect kay kung imperfect man gitagapon karon pasukim. Ang atong height, ang atong postura apan inigbalik sa Ginoo sa diha nga kanang iyang gingon sa Biblia nga in a twinkling of an eye nga we will be changed. Mahimo na ta nga kanang gitawag glorified body nga sa diin hingpit na pasukim. Pero mailhan gyapon ta kaysa atong tingog kay si Maria mo man siya iyang tingog ni Jesus Christ ta ilhan man niya og sa atong postura. Although mga dagko na ta mga tag-as ta pasukim og kanang gitawag na pud ta mga kaigsuonan nga ang atong lawas ba, ang atong lawas na nga dili na susama gyud niini nga mga mugbo ta o kanang matigulang ta. Kay ang tao nganong dili usay mailhan pasukim kung kanang mga tigulang na. Oo, o kanang mamatay. Kung imong tan-awon man gud depende sa tao pud nga mamatay. Kay naa man gyud ubang tao nga kanang inigbalsamar na pasukim, dili na nun mailhan. Labi nagmausab ang ilang naong. Oo, pero sa langit mga igsoon kay puros man ta mga buhi, puros ta mga gitagaan sa Ginoo og kinabuhi nga walay katapusan og lawas nga dili na madunot, magkailhanay gyud ta pasukim kay wala nay tigulang dito. Sumala sa Biblia. Kung tigulang ta dinhi, ibalik ka sa pagkabatanon. Sumailhan ka og dili na gipud ta matigulang og dili na pud ta mamatay. Mao na nga ang although na ay gisulti sa Biblia pod mga kapaglaom nga the former things will not be remembered. Oo. Dili na ito pinunduman na ito. Apan ang atong una-una sa atong mga ginikanan, sa atong mga mahal sa kinabuhi, magpabilin siya pasukim nga atong mailhan sila. Pero kadtong nang labay na, dili na. Dili na. So human nga pagapahiran sa Ginoo atong mga mata. Diba sa atong mga luha kay katong magsudong ta dito nga magsunog sila. Tapos ang paghilak nga sa pagsudlong sa mga hinukman sa impyerno. Yes, dili na ta mahinumdom sa nanganahitabo sa kalibutan, but still we can identify sa mga tao nga atong mga hinigugma, pinaagi sa ilang tingog, pinaagi sa ilang lawas nga pareho ni Kristo. Kay kini ihatag man sa Ginoo nato nga bilang ganti pud pasukim o katumanan sa atong kalipay po dito sa langit. No, salamat kanya na Pastor. Doon na usab ko yung nabasa nga sinulatan ni Ellen White og sa komentaryo nga sa diha nga ang tao gisgutan mo gud sa langit doon na ditoy ang kahoy nga naghatag og kaayuhan, healing. Ang tao sa diha nga nahulog sa sala ngadto sa pagkabanhaw buhion sa Ginoo sa mao niyang panagway pero dili na mamalat yon, dili na masakiton. Og nga adunay pagsabot o pagtuon nga gisgutan kini nga bisan pa ang dahon sa bunga sa kahoy sa kinabuhi na maghatag og kaayuhan nya sa ano na pa may kaayuhan dito sa langit nga kanang wa na may masakiton dito. No, nindo sa to nga pangutana pa nang tubag mao kini nga dito niya sa langit sa atong pagkaambit ni ining maong mga giandam sa Ginoo nga mga kanunon dito mo kini maghatag nato o gamiton sa Ginoo nga sa diin instrumento nga maka-come up kita gayod sa estandarte sa Ginoo gikan sa estandarte niya sa paglalang sa tao kang Adan o kang iba. Sa hingpit mabalik kita sa standard pero subon na sabot nga mag-ila ta dito sa langit apan magtubo kita ngadto sa standard sa Ginoo nga kun unsa gyud niya sa sinugdanan ang tao tuyo nga mahimong mao gayod. So mag-ila dito sa langit. Sa original niyang gid nga plano. Gani magtubo gani ang kahibalo dito sa langit. So dunay ang kinabuhi sa langit mga higala mga igsoon kung ato ang sayoron dili siya kanang stagnant nga inigabot dito mao na lang tanan. Dili boring. It's a place of joy. Usa ka lugar nga diin nga ang kalipay kanunay ug ang pagkakontento diha sa Ginoo ug tanan imo makita pasukim nga wala nagkaditoy walay mga problema, walay mga balatian, walay kasakit o ni mga unsa pay mga butang diha nga kanang makapasubo kanimo.
Yeah. Og daghan sab sa langit mga higala igsuon og mga sorpresa Yes. nga atuon niya nga mahibaluan dito. So, ang tubag nagahatag natong pasiuna og klaro sa pangutana nga sa langit mag-ila pa kita dito sa Yes, gihapon. that's it. True. Apan Exactly. dito sa langit manukad na sa ang pagtubo ngadto sa pagkabot sa estandarte sa Dios alang sa tao kung sa diin unsa siya sa una Yes. nga mo'y tumong sa Ginoo nga mamaog kita. Yeah. Og mao kana kanindot man na din ningon diha sa dito nga ano mang do na may ang lips good for is for healing kay di ay dito sa langit day mo come up mo tubo pa daytay patubo to sa Ginoo ngadto sa pagkabot sa kun gingon sa estandarte sa unsa gyud mamao ang tao sa sinog danan pagayod kaniadto sama ni Adan og ni iba sawa pa sila mahulog ngadto sa pagkasala. Now diha sa panahon nga si Hesus nabanhaw kay mao magyud atong tamdanan na karon basihan sa paghatag og pagtubag sulbad sa pangutana kung mag-ilhalay pa ba gihapon ang mga tao ini kung magkabanhaw si Jesus nabanhaw man sab nya ni atong puglangit Yes. nya dito man pud tagos sa mga to. So diha sa karon sa Juan kapitulo 20 ato ang hibaluon kung giunsa ni Maria pag ila si Hesus niadtong sayo sa buntag niadto siya sa lubnganan diha sa pagkabanhaw. Kung naghatag ba ni og suporta sa ato nga gisgutan sa unahan nga mahikap no mukaon unya mabati madungog unya makita ang maong lawas nga giingon nga mahimaya ang lawas nga didto unya nga ato sa nga panulundon inig padayon ang ato dito sa langit ug pagpuyo dito sa langit. Makita diha sa Juan kapitulo 20 sugod sa 11 ngadto sa bersikulo 16. Ana ka diha pastor? Sa Juan, Kapitulo 20 Kapitulo 20 bersikulo 11 ngadto sa 16. Yes. Okay, atong dunganan sa pagbasa. Juan, Kapitulo 20, versikulo 11 ngadto 11. sa 16. ngadto sa 16. Nag-ingon din apan sa guwa sa lubnganan, si Maria nagtindog nga naghilak, og samtang naghilak siya, mitikubo siya aron sa paglili sa lubnganan. Og didto iyang nakita ang duha ka mga panulunda nga nagsapot og maputi na naglingkod sa daplin nga nahimutangan sa lawas ni Jesus, ang usa diha sa uluhan ug ang usa diha sa tilan. Og sila mingon kaniya, babayi, nganong nagahilak ikaw? Siya mingon kanila, kay ila mang gikuha ang akong Ginoo, ug wala ako masayod kundi siya nila gibutang. 14, sa pagsulti niya niini, siya miliso og nakita niya si Jesus nga nagatindog apan wala siya mahibalo nga kadto mao si Jesus. Og si Jesus mingon kaniya, babayi, nganong naghilak ikaw? Kinsa may imong gipangita? Og pagkadahom niya nga kadto mao ang magbalantay sa tanaman, si Maria mingon kaniya, Senyor, kung ikaw man ang nagkuha kaniya, tug-ani ako, diin mo siya gibutang ug ako iyang kuhaon, ako siyang kuhaon. 16, si Jesus mingon kaniya, Maria, siya milingi ug mingon kaniya sa pinulungan nga Hebrewanon, Rabboni, nga sa ato pa magtutudlo. Yes. So, nailhan. Nailhan. Yes. Nabatian ni ang tingog. Tingog. Og siguro sa iya nga kasaguyo wa siya dayon diha mismo ora mismo nga naka mayo nga di ay sige ni Jesus katong iyang naalaan nga atiman dito sa tanaman sa garden sa maong dool nga sa lubnganan. O gani pag tingog ni Jesus, Yes. og mo kato nga may paila siya og niingon siya nga magtutudlo. O grabo ni og giila niya nga sige ni Jesus mao kato ang nabanaw. So sa ato pa mga higala igsoon, mailhan sa gihapon. Ini kabanhaw sama kang Jesus nga moadto sa langit ug gitilaeng sulundan sige ni Jesus magyud. Madungog na to ang tingog sa to mga pinalangga og atong maila gayod sila. Og mo na kanindot mga higala mga kapaglaom nga mag uban gayod di ay ang mga pinalangga sa kinabuhi
dito sa langit nga mag-ilhanay ngadto sa hangtod sa wala nay katapusan. Yes. Mo na mga higala, mga igsuon nga importante gayud kaayo nga ang matag usa ka miyembro sa atong panimalay, bana, asawa, mga anak, Yes. mga lagad kita sa Ginoo. Kay bisan pa managkabuwag ta dinhi sa kalibutan pinaagis kamatayon o managkabuwag tungod sa nagkalalain na mga dapit atong gikapuy-an. Pero unya maulahi sa kaulahian manag-abot o managkita, manag-ila ra dai sa gihapon kita mga igsuon, mga kapaglaw. Usa kanindot kana nga talan-awon nga adlaw nga usa ka dako nga reunion nga mahitabo. Ado na kay sa kadugang niini pastor. Yes, mo na siya ang nakanindot Pastor Kem kay usa man gyud ni siya ka mahimayaong pag-abot ni Kristo unya sa diha nga iya tang dadon dito sa langit doon na ba yung mga kana bang ato bang ginalong nga magkita kita sa langit di ba sa ato ba yung simbahan kana sa ato ba yung pagsimba sa atong mga pagbisita sa atong mga igsuon sa atong mga higala permina sa atong mga ba Pastor Kem nga kanang padayon ta brad kay magkita ta sa langit so unsaon na to nga ato na giyong ma-aplikar sa realidad na gayon kung dili ta mag-ila dito. So mao na nga mag-ila ta sa langit ug unya kadtong atong mga saad nga magkita ta sa langit katong mga kanta mga kaigsunan magapadayon na nga atong gihandom tungod kay mag-ila ta gyapon sa langit ug mangilala pud ta. Nangingon ba nga ato paging ila-ilahon nitong uban nga wala maton mailha dinhi sa yuta. Yes. Yes. Og mao kana tinuod kana mga kapaglaom. Og dugang paniana gawas kang Maria, ang mga disipulo usab ni Kristo doon na usay kasinatian nga maghatag og pahayag no og pasabot sa pagtubag sa ato ang pangutana karon nga mag-ila pa ba unya human ang tao mabanhaw og adto na sa langit unya uban sa Dios. Yes. Okay. Akong pagbasahon din ni Pastor sa yes. Juan 20 bersikulo 19 o 20 kanayon ang balaang kasulatan nagauluhan kini kung imuhang basahon ang uluhan ang pagpakita ni Jesus ngadto sa iyang mga tinun-an. Yes. Insa og sa pagkasawomsom na niadtong adlaw sa naunang adlaw sa semana samtang tinakpan ang mga pultahan sa dapit diin didto ang tinun-an tungod sa kahadlok nila sa mga Hudiyo. Si Jesus mitungha og mitindog sa ilang taliwala. Yes. Og mingon kanila ang kalinaw magauban kaninyo. Og bersikulo 20 og sa nakasulti na siya niini iyahang gipakita kanila ang iyang mga kamot og iyang kilid busa ang mga tinun-an nangalipay sa ilang pagkakita sa Ginoo. Og mo kini nga kasinatian usab sa mga tinun-an sa ilang paghibalag balik ang Hesus gikan sa iyang pagkabanhaw nga ila gyapon nga naila ang iyang pisikal nga lawas. Yes. Paano dili na to nga lawas nga doon na pay mga daghan nga mga pangos pero usa sa mga handumanan pastor. Yes. Sa tanan nga naa sa langit mga kapaglaom usa ra gyud ang dunay magpabilin nga dunay samad. Kinsa man na? Si Kristo. Si Kristo ra gyud. Yes. Ang samad sa iyang palad o samad sa iyang lapalapa mga higala igsuon. Kini unya iyahang tuyoon nga ipabilin nga sa diin kini magapahinumdom sa dakong gugma sa Ginoo nga siya gayud to ang Kristo nga gikalansang didto sa cross. That's it. Pagkalawom o pagkalapad nga gugma mga higala igsuon nga bisan pa niana iya kining dadon dito sa langit dili na sa pagpahinumdom sa kasakit apan sa pagpahinumdom sa dakong gugma nga sa maong pagkaagi sa iyahang samad sila nga mga linuwas kita nga mga linuwas ana-ana karon uban kaniya dito sa langit. Mao nay pinakanindot sa atong Ginoo Pastor Ken. Yes, Pastor. Kay dili gud niya wad-on ba ang ebidensya sa iyahang pagluwas kanato. Marbag
matandog ka kanunay sa iyang gugma mga kaigsuonan. Gani pa ni Pastor Kim, unsa pa gid ni ang sa unsa pa gyud nga bahin na si Kristo to mailhan adi last nga text ni Pastor Kim sa Lucas 24 335 ingon dinhi hingilhan siya pagtipik-tipik sa tinapay sa iyang kinaiya ang pag-isa sa iyang mga kamot o sa pagpanalangin siya sa pagkaon. So, sa ato pa, Pastor Kim, ang ato po diayng mga binuhatan, Pastor Kim, ba? Kung unsa imo bitong na-practice na dili sa kalibutan, nga kini siya uyon sa Ginoo. Amo to yung naandan. Naandan ba? O, mura bag imong nahabit na nimo nga kuan ba? Nga maayo nga mga manners. Mao na gyapon dito. Mao din na nga ang ato yung hulmahon sa kalibutan kung gusto ta mo tog langit, mga kinaiya nga ato madaas langit. Oo, kay mao man ni usa man ni nga mailhan ka dito Pastor Kim. Oo. The way ka nga siguro maglakaw nga si Pastor Kim man gyud na. Pamayhon o pamayhon. Oo. Mo ni but naagyo kay kanabang identity nga ikaw gyud na siya. Sa imong tingog, sa imong mga kay si Kristo igsoon nailhan siya sa iyang pagtipik-tipik sa tinapay. Mao mo gyud kinaya na gani. Mo man gyud gyud Mag-ampo sa pa siya mukaon. Tipik-tipik unya magapod-apod. Yes. Muna mga kapaglaom importante kay ning kinaiya. Mo nga ang kinaiya mao ni atong madang atos langit. Di na gyud na mo sa pastor ini kamatay nato ini banhaw nga no mao na gyud na kinaiya. Mao na buhi pa ta mga igsoon. At binutan gyud ta kay ini kabanhaw di na gyud usbon sa Ginoo ang kinaiya. May pang dagway kay mausap pa. Mausap pa. Ano yung mga lama, mga samad-samad. Pero kanang kinaiya, nabito yung mga batasan, no? Ingon pa sa istorya nga, papilion ko no sa asa sa kaasawa or bana nga maayong batasan pero pangit og nawong. Sa ila istorya lang na nya. Kanya papilion siya nga ato na lang ko sa asawa nga pangit og nawong pero sa batig batasan og gwapa kay mausap pa kuno ang nawong ang kinaya din ako na mausap no pero kung diri kas Biblia mga gala igsoon ang Biblia nagisgot nga ang ato ang nawong mausap pa na gwapo pa nagsamot mahimong hingpit mahimong hingpit pero inig-abot sa Ginoo atong kinaya nga maot mao na gyud na at ang kinaya nga maot dili pud makatus langit kung dili ta magbag-o dili ta magkinulsol. Ang kang Kristo magog kinaya igsoon mo kinayang kinay wala man siya makasala Pastor Kim. So meaning ang kun sa iyang gihimo sa kalibutan dinhi mao gyapon dito. Katong ato mga sala mga kinaiya nga dili haom Pastor Kim dili dito to padayonon. Ato gito siyang pangayo sa Ginoo pasaylo unya mausab gid ta Pastor Kim kadtong mga kinaiyang langit nun nga tong gihimo din Pastor Kim mo toy atong pada sa langit ito. Yes, kadon ko pastor no kanang gisubot mo ta mag-ilhanay dito sa langit siguro ato ala ning tagaan og drama sa tong una-una mga siguro karon ato ana ka sa langit no nya mingon nga oy bro ikaw mo to Brad no ingon ko no ang Ilonggo nga siya nga paano mo nalaman na ako ito? Paano mo nabalaan? Paano mo nalaman na Ilonggo ako? Sa pananalita ko o pananamit ko? No? Kay naagid magpabilin siguro sa gihapon ang mga maayong mga pamayhon, mga practices, pero nindot nga punto tinuod, Pastor, nga kung sa kinaiya nato sa pagkamatay nato, mao sabi ng kinaiya ini kabanhaw. So, maayo na lang yun mga galay igsoon nga magbinuotan ta sa itong kinaiya balik sa Ginoo dili ra ba ang itong kinaiya ang usbon kani ra bang lawas nga mamalatyon usbon sa Ginoo ngadto sa lawas nga dili na mamatay. Mo kana mga galay igsoon nga tinuod sab ang nag-ingon nga dili gid magsilbi ang pag-ampo nato sa mga nangamatay nga aron sila unya pohon mamalangit. That's litro. Okay, dili man diay ang usbon sa Ginoo ang kinaiya. Ini padayag niya ang usbon sa Ginoo ang lawas man diay nga nagkinaiya ng lawasa sa kinaiya ni Ginoo samtang buhi pa og ngadto namatay siya. Mao kana ang tinuod nga kamaturan mga higala igsoon nga dunay mga makakatawa kita no pero kini nga pagtuon karon higala igsoon nagdala kini tinud-anay nga mensahe gayud nga siguro min ka nga nabito ko nahibalag pastor nga kaila na iyabana nagsimbahan na diri sa tuwa unya ako siyang gibisita dito sa ila sa Siraw ang asawa dili pa man Adventista nga dili lang gud ko mo uban dito sa
aning pagtulungan niyo pastor no. At sa kay kung uban ko kung saan ako mga igsuon no, mabiyaan ako sila diri sa yuta. No, so naguna-una sa mga di na gid niya mailhan iyang mga igsuon, mabiyaan na niya no. Nya mas pilion pa niya nga muuban siya mga igsuon kaysa maadto sa langit kuno nga wa kuno iyang mga igsoon. Pasab ko kaingon nga di man nato siya biyaan. Yes. No, ulahin ako kuno na nga dapat dem ingon ko ato nga dili man mo sila biyaanay. Yeah. Imo man silang dadon. Imo man silang ubanon. Higala igsoon dito sa langit. Kung kinsa man imong madala imong asawa, imong anak, imong mga silingan, imong kaaway kaniadto pero nagsiguli na mo. Yes. Malangit kitang tanan mga higala igsoon. Ug mag-ila ta dito. Mag-ila sa gihapon. Mailahan gyapon nato. No? Salamat sa Ginoo nga naata dito karon dito ni anang panahon kay grasya kana sa Ginoo. Amen. Og niini nga atong pagtuon karon ang Biblia sa tin-aw nagsulti gayud kanato nga dili mawala sa langit ang atong mga hitsura. Yes. No? Yes. Og ang atong mga tingog magilhanay sa gihapon kita ang atong mga pamayon atong labaw na ang ato ang kinaiya. Yes. No? Atong kinaiya. That's true. Kay ingon nga ang bag-ong mga langit ug bag-ong yuta nga akong pagabuhaton sumala sa Dios magapabilin sa akong atubangan miingon si Jehova mao man nga magpabilin ang inyong mga kaliwatan o ang inyong ngalan sumunod pa sa pinadayag sa Isaias 6:22 og naingon sa daghan usap ang atong mahibaluan sa langit nga wala nato dinhi mahibaluay sa yuta. Dili buring ang langit mga higala igsoon no? Dili dito mingaw dili awaaw dito. Yes. Imagine lang nimo mga kapaglaom igsoon pastor nga mangutana ka karon ni Lolo Moses usa ba gigibati ni mga wa kapasudlas Ginoo wa kapasudlas sa Ginoo sa yuta sa saad no nga marag usara magito imong dako ang sala nga imong gipuspos ang bato daghan kay kag pangutana dito. Yes. No? So si Moses pod Pastor Kem dili na pod to ingon nga tiguwang na ato pagkita dito. Nga grabe wagi ka matiguwang lono no. So dito na nato makita daghan kay og mga sorpresa sa langit mga galay. So kung dunay mga daghan mga sorpresa Ginoo mga kapaglaom dinhi sa yuta wala ra na katupong dito sa langit. Praise the Lord. Ug malipay kita karon sa atong pagtuon nga ang Dios naghatag nato og usa ka palaabuton nga mahimong kinabuhi nato ang pagkakinabuhi sa samang maong lawas ni Jesus dito sa langit. Nga ma-excited kita. Yes. Igala igsoon ko nga imong ka-excited niining kalibutan na matag adlaw anaa mas labaw kita ma-excited sa giandam sa Ginoo dito sa langit. Mag-ila raon niya kita dito sa langit. Daghang salamat mga kapaglaom pastor, daghang salamat usab sa imuha nga pakigbahin sa kaalam sa pagtuon sa ato ang suhito karon apan sa dili pa kita motak-op aduna ba kay panapos nga mga pulong ibilin alang sa ato ang mga kapaglaom pastor. Mga kapaglaom Pastor Kem ang akong ganahan ba sa atong pagtuon karon ba kining word ba nga unsa kang kinayaha nga atong dalon sa langit nga diin maunay atong identity nga mailhan ka dito. Tinuod. Muna ako ba sa ako bang kaugalingon sa imong kaugalingon mga kapaglaom. Unsa kang kinayaha nga pinaagi ni ana mailhan ka dito. Nga bisag nagtalikod ka Pastor Kim sa imong mga kinaiya o sa nga mailhan ka nga si Pastor Kim gyud kay sa yuta katong amigo katong kami dito nagkita mi mo maginaiya batasan. I hope so nga maghimo tag kinaiya nato nga mahimong identity nato nga mao kita dito sa langit Pastor Kim. Yes. O kanang kinaiyahan mga kapaglaom o gid lamang ang pagsundog sa kinaiya ni Hesus nga masiguro nato nga makasulod usab kita dito sa langit. Og salamat mga higala igsoon sa Dios nga naghatag kanato niini nga kapamalandungan karon ato ang kinabuhi ning kalibutan na tinuod man nga umalagi lamang apan giandaman kita sa Ginoo ug sa kadapit adunay daghan kayo mga sorpresa ug unya sa gihapon ikauban nato atong pamilya mga pinalangga sa wala nay katapusan ug labas tanan ang Dios nga ato ang manluluwas ato nang ikauban ngadto sa hangtod sa kangturan. Sa dili pa kita motapos mga higala mga igsoon ato usab nga takopon kini sa pag-ampo alang sa pagpasalamat sa Ginoo ug sa pag-inampuay nga ikaw ug ako niya mag-uban o manag-uban dito sa langit sa wala nay katapusan. Mag-apo kita. Daghang salamat Ginoong Dios niining takna sa kagabion sa kamanindot nga pagtuon ang among nahimong na pamalandungan kung sa katahom nga ang among mga higala, mga suod higala, mga igsuon, ginikanan amahan mga anak nga kung kami tanan Ginoo magalagad kanimo ning
kapanahonan karon. Umudangat ikaw sa pagpadayag, kaming tanan malangit ug unya manag-uban ang among relasyon sa walay pagkahunong ug sa walay pagkaputol ngadto sa wala nay katapusan. Ginoo. Yes, Father. Dili matugkad Ginoo ang maong butang apan mo handom lang namo Ginoo nga kaming tanan makaambit sa maong kadaugan ug makadawat sa imong gisaad nga maong kinabuhing walay katapusan ug bag-ong langit ug bag-ong yuta. Yes, Lord. Unya among diskubrihon unsa ang mga butang nga imong giandam alang kanamo. Ginoo, tabangi kami sa papili kanunay kanimo ang pakig-uban kanunay kanimo nga mahimo ng prioridad sa pagmata namo sa buntag ug sa pagsalop sa kaadlaw diya sa pagpahulay sa kagabion nga kanunay ikaw mahimong sentro sa among kasing-kasing. Yes, Father. Kini tanan among gitugyan kanimo og gipasalamatan gidayeg ikaw Ginoo sa kamaturan among nahikatunan kini among giampo sa ngalan ni Jesus nga personal nga manluluwas. Amen. Daghang salamat mga kapaglaom sa inyong pakiguban usab sa usa ka Manilang puson nga sugilon sa pulong sa Dios. Palihog mga higala, i-share and like and comment nining atong video ngadto sa inyong mga higala aron ma-notify kita sa sunod na pod nato nga mga episodes ug i-click like and follow nining atong page Hope Channel Central Philippines. Kuyog na punta sa sunod episode matag Domingo alas 6 hangtod alas 7 sa gabi ug ang reprise niini matag Miyerkules sa maora gihapon nga oras diri sa Hope Channel Central Philippines ning atong pinangga nga tulumanon pulong sa kinabuhi.